Si Kristo usa ka buutan o matarong nga tao. Pero gilutos siya o gipatay dinhis kalibutan, gilansang sa krus. Ang magsunod sad ni Kristo mahimo yung buutan og tarong nga tao. Ganahan ba mo taong buutan? Unsa may inyong ganahan, kanang taong buutan o salbahis? Kusga. Buutan. Kanang buutan mo tug-an gid nas tinuod. Ganahan ba mong sultihas tinuod? Di mo masuko? Ah, wa na mo tingog. Ang tao nga nagsunod ni Hesus dili gyud mamakak. Mo na mosulti gyud tinuod. Ang kalibutan masuko gini siya sa mga taong mosultis tinuod. Kamong mga ginikanan, ug sultihan mo sa inyong anak nga maimpirno mo anang sige ninyo yaw-yaw, masuko mo o malipay? Ingnon mo sa inyong anak ba kanang sige nimo yaw-yaw ma or pa, makapaimpirno ba na nimo kay sala ba na, masuko mo o malipay? Nawa na magtingog ang mga kalibutanon ay. Muna dili sayon oy ang pagsunod ni Kristo. Dumtan tas kalibutan, gitag-an na ni Kristo. Dumtan mo kaning pagsuroy-suroy sa mga apostoles sa mas gisgutan sa unang pagbasa nga nagsige sila suroy-suroy. Unsa may ilang gisangyaw? Ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Ang kamatuoran nga kitang tanan kinahanglan gyud mosunod sa pagtulun-an ni Kristo. Apan ang pagtulun-an ni Kristo gisalikway sa mga tao nga nahigugmas kalibutan. O kinsa man ning nahigugmas kalibutan? Ang nahigugmas iyang kaugalingon. Kining atong kaugalingon, kini bang atong lawas, iya manis kalibutan, maubitang kanon ginis kalibutan, inig kamatay. Eh, lingya imong tupad. Ing nakanon ra ka siyuta. Ing na. Ay pag sige dihag paningkamot nga malagsi ka or mabuhi ka, moabot yung panahon kanon gyud ka siyuta. Ana, kay iya manis kalibutan. Ang dili iyas kalibutan mao ang atong kalag. Muna ang atong kalag mopadayo na ngadto, pero duna na siya'y atubangon nga husay. Inig abot na niya atubangan sa Ginoo nya, ibili na ning lawas nato dinhi, moatubang na ning atong kalag og husay. Ug unsa may tan-awon didto? Ang binuhatan sa atong lawas. Mo na ingos Kristo, kinahanglan gyud mong mosunod sa inyong master. Nya kun ang inyong master nga mao ako gidumtan o gipatay sa kalibutan, kinahanglang malipay gyud mo nga maliwat sa inyong master. Kinsa ninyo dinhi ang malipay nga patyon isip usa ka martir? Taas ang kamot. Oh, gusto gid mong maliwat mo sa yawa. No? Mao na atong problema. Kay ngano man ang atong pagsimba, kasagaran nato dili hinuon tanan, ang atong pagsimba mao ang pagpangayo nga protektahan ta, nga malipay ta, nga secured ta. Sayop. Sayop kaayo ang atong panglantaw. Muna tigom yung kwarta. Sige yung pangural anang mga balay kay haron secured, secured. Dili ko gustong naay magsigig agi-aging mga tao sa akong tugkaran kay basig tulison unya ako ana. Aw di man sa nangilad. Pero kung mauna na'y atong gihigugma, nya kutob na lang kita diha, secured ang akong mga anak, secured ang akong mga apo, kana na lang gi atong gihunahuna, nahimo na tang mga tao sa kalibutan. Pero matod pa ni Kristo, gipili ko kamo aron moadtog langit, mo nang dumtan gyud mo sa kalibutan. Bulahan tong mga tao nga magsigi ra gyud og higugma sa mga pag-antos. Gilingi mong tupad, ing na nahigugma kang mag-antos rong adlaw. Karong adlaw ba, mahigugma kang mag-antos? Testingi lang. Bisag karon lang adlaw, adlawng Sabado. Ingna imong kaugalingon, "Malipay ko nga mag-antos aron maliwat kong Kristo. Maliwat ko sa mga martir, maliwat ko sa mga santos." Karon lang adlaw. Testingi ini kagabi, pamalandungi og unsay nahitabo sa imong pagbati og sa imong hunahuna sa dihang midesisyon ka nga gusto kang mag-antos. Unsa may nahitabo ug unsa may mahitabo? Sa akong kasinatian, basta ako na ganing ikondisyon ang akong hunahuna nga gusto kong moantos, mahimo dayon kong relax. Dili na ko magsigi og pananaw sa mga sayop sa akong mga kauban dinhi, di na ko magsigi og kasuko, relax. Pero kung moingon na sad gani ko, gusto ko matuman ang akong gusto, ana, sugo dayog yaw-yaw, sugo dayog pangasaba. Nga inig sugod na natog yaw-yaw, sugod nagpangasaba, awa na, bugat na dinhi. Bantay mo na. Sige. Inig uli ro nimo sa inyo, unaha pag antos ang imong naong. Ing na di na ko ni usbon ang akong naong. Dawaton ko ni nga ingon ani. Oh, kung kaniadto mo kiskis kas imong kilay, karon dawato na nimo imong kilay nga natural. Kung kaniadto magsikag pangkulor ana imong buhok, karon imo nang dawaton nga dili koloran. Kana sa imo pa lang ng kaugalingon ba, antoson. Kung sakit imong lawas, imong buko-buko, imong tuhod, di na ka magsigig mo, di na ka magsigig, "Hayay, kasakit, Ginoo in town, ayuhan niya akong sakit." Dili na, magsige na kag ingon, "Salamat nining maong mga pag-antos." Ana, no? Sa imo pa lang ng kaugalingon. Daghan naman kay tag-antosonon in relation to ourselves, sa atong relasyon sa atong kaugalingon, daghan na kay tag-antosonon oy. Pero ang nakaapan lang nato, magsige tag ampos, "Ginoo, nga mawaon ta ning sakit sa tuhod, mawaon ta ning sakit sa hawak, buko-buko, mawaon ta ning akong kanser, mawaon ta ni akong hubak, mawaon ta ni akong migraine." Bisag unsa na lang atong gipanghangyo nga mawa tungod kay nag-antos ta. Ayaw. Ingna, "Salamat, Ginoo, aning pag-antos kay mao gid ni ang akong paagi aron mahiusa ko nimo." Di ba? Anam na. Ngi, laing lingi sa imong tupad, ing na tuo ka ng pader. Ing na, natuo ka niya. Kamo ra ba dinhi, daghan kay inyo mga naong, makitaan ra ba nako, di gid mo motuo basta magisgot akong ingon ani. Ah, sige, ang sunod na sad nga antosonon, kanang imong tupad. Tupad nimo ba? Tupad nimo karon dinhi sa misa o kanang imong siging katupad dito sa inyong balay. Ana, mao na yung mga antosonon. Nga imo na sa nang desisyonan karon, "Ginoo, antoso ni nako ang akong tupad." Na sige, practice practice usa, practice practice na sugod karon di na jud ko mo reklamo. Ingna, ingna imong tupad ba? Lingiya ba imong tupad, ingna sugod karon din ajud ko mo reklamo. Ana, isulti ba? Ah, wa gyud mo sulti. Ah, na. Ay na gyud reklamo. Dinhi bitaw nato kining atong baligya og slot. Unsa man na siya? Makapatabang nato aron do natay antosonon. Ana bang muantos tag Palit og slot, 700 raman ni siya, kay 500 ang SBF dag, unya 200 ang DCHS, kaning atong special slot nga tiwasono na kayo. Mo total ra nig 700. Pero para ninyong mga gagmay kay income, labi na gyud kay naglisod na rong panahon, dako kining pag-antos ang pagpalit aning 700 pesos. No, tigyong dako ah. Kibaw gyud ko ana kay niagi ko sa una nga bisan gani 10 pesos, perti lisura igasto kaning kuwang tas kaon. Nya wa na tay hapit pamliti, lisod kayo igasto. Pero sa unang panahon, bisag ga eskwela ko, nga magsud-al ako kasagarag luyag asin o kanang mga suka nga butangag kamatis, mao ra gyud akong kasagarang sudan. Nya maglakaw pa gyud ko sa daan kay walay kapliti, pero antos gyud ko hatag og tabang sa akong mga gipang apilan nga mga organizations. Gani gatukod pa ko sa una og choir o kaning youth group mga 1984, 1985 nahimo na tong choir. Kana gari karon nag-anniversary na mi atong Mayo 1 og ika 39th anniversary sa choir, the Streamers Choir nas Guadalupe nag-serve. Nahinumdom ko ba nga sa taliwa sa akong kalisod, galisod og kaon, galisod pamliti, mutabang pagyud ko ngadto sa akong mga organisasyon sa simbahan, organisasyon sa eskwelahan. Nigawas lang to sa akong kasing-kasing kay Legion of Mary man ko, gasige naman sa kuadtog rosaryo ana, siging tambong sa meeting ana, nakat-on ko ba, pero wa ko kahibaw unsay mahimong bunga. Gani bugal-bugalan ko usahay sa una, ingnon ko sa akong pipila ka mga silingan, so ang naong ay pobre kaayo, mulakaw pagyog 6 ka kilometro padung sa simbahan aron lang sibtos pare kay mo kanta mis choir nga to simbahan. 6 ka kilometro among lakawon ikas Kahugan nga ris Guadalupe simbahan. Nya init pagyog kaistanan kay lakaw mi tag alaunas hapon, alas 12 udto, kay para makakanta pa ini ka alas 4 sa hapon. O di dito, dili to 6 ka kilometro eh, kay gikan sa amos Kahugan, kutob simbahan, 6 ka kilometro. Gikan simbahan ngadto sa Langob sa Guadalupe, 1 sad ka kilometro, 7 gyud. Nya wa pa gyud mga kaon tarong, way kwarta. Kamo, ingon ana pa mo, mo sustenir mo alagad. Di man kay manimba ni aras kilid, kilid simbahan. Baktas gyud ana. Nya gikan ato 1985 hangtod karon, sige gid nang huna-hunaa. Mao na akong gipamalandungan karon, 60 naman ko mo, 61 naman ko, makaabot pa karong November 24. Nakaingon ko, dakuas na hitabo no, nga kana bang unsa man ning nahitabo sa akong kinabuhi, kaayuhan o kadautan? Unsa man say nahatag nako sa katilingban, kaayuhan, kadautan? Mao nay gihimo. Di ko moingon ha nga equal kay gamay ra man kani akong nabuhat. Mao nay nahimo ni Kristo og sa unang mga apostoles sa ilang mga pag-antos, sa ilang pagdesisyon nga bisan pag nag-antos, mo alagad lang gyapon, bisan pag gidaog-daog, gilotos, gisaway, sige lang sila padayon. Ang nahatag nila sa kalibutan, kaayuhan, kaluwasan. Karon bitaw, naa man gyud magsigsaway nako. Basahon lang na inyong social media, nganlan man ko giyawa. Sama sa ni Kristos una, ginganlan sa giyawa. Hilinga imong tupad, ing na malipay ra kag nganla giyawa. Ha? Malipay ka? Nya i-post pag ka sa social media? Ay. Ako, lipay ra gyud ko. Kay ngano man, yawan on baya sa gyud ko. Maingon baya ko, may sada kay nakahibaon ni siya. Pero bisag yawan on, Sama ni Timoteo, matawag man to siya giyawanon sa ilang panahon, gituli siya ni San Pablo. Kay kana magong tuli sa una, circumcision, mauna ang pagbag-o sa imong pagkatao. Mao na ilang kuan sa una, timaan nga nagbag-o na ka, ni sunod na kas Ginoo. Bisag yawan-on ta karon, gikan gahapon hangtod karon, pwede tang mo desisyon gikan karon nga mosunod na tas Ginoo. Kay ang tinuod nga yawan-on kanang magsigig kasuko sa mga taong yawan-on. Ang tinuod nga Dios nun kanang magsigig pasaylo sa mga taong yawan-on. Nakuha mo sa akong gisulti? Akong usbon ha? Ang taong Dios nun kanang magsigig higugma sa mga taong yawan-on. Ug ang tinuod nga yawan-on kanang magsigig kalagot, magsigig panaway sa mga taong yawan-on. Mo na tinuod nga yawan-on. Kitang tanan na kita yawa-yawa kana ding ato mga sala. Pero unsaon pagpapas ang atong mga sala, pinaagi rasad sa pag-antos ug pagpasaylo sa nakasa nganhi nato. Mo nang ingos Kristo, kung pasayloon ninyo ang nakasa ninyo, pasayloon sad ang inyong mga sala. Di ba? Nya kadang pagpasaylo antos man na. O na ako inig-ingon, yawa ka, antos lang. Yawa bitaw, pero pwede man sang mahimong Diyos nun. Nya kay ikaw, wa man jud ka mas o man jud ka mapasaylo nako, yawa man jud ka ako para nimo, amo samot jud kag kayawa. Di ba? Kay kanang yawa mao man na ang espiritu sa pagdumot, espiritu sa kalagot, espiritu sa pagka pagarbuhon, pagka mapahitason. Mao ginay tinuod nga kinaiya siyawa. Mao makigkumpit gina siya sa Ginoo, makig-away gina siya sa Ginoo, ug siya mo'y naghari dinhi sa kalibutan. Mo na mosunod kita sa Ginoo, mosulti tag unsay tinuod, mosulti tag unsay makapaluwas, mobuhat tag unsay makaayos katilingban, maglagot ng mga nabiktima siyawa. Mo na ato lang sad silang higugmaon, ato silang pasayloon. Na naman sa daghan nga liwat-liwat sa Ginoo, namalit na tog slots. O, tanawa ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, niabot ng atong halin og 19,800 ka slots, naapay 40,200 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang atong kumbinto ron ang gifokusan mao gyud ang paghimo sa atong pag-construct sa atong elevator. Mag-meeting-meeting pa mi ana kay haron gyud maklaro. Kay sa una nasayop ra ba tong structural, dako kay gasto niya, sayop lang gyapon. Karon may nang step by step, sakto gyud. Naa naman ang unit sa elevator, ang pagtaod na lang. Salamat sa Ginoo ana. Nya ang ato sang DCHS katong special slot nato nanatay halin nga 28,729 ka slots, 1,271 na lang gyud ang nahibilin, tag 200 pesos per slot. Nya naa sad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400, niabot na sad ang atong nadawat nga 22 slot challenge og 457. So pakpakan nato ang namalit ani atong slots. Salamat. Salamat ninyong nag-antos og palit sa atong slot, taliwala nining ato karong lisod nga kahimtang. Ang Ginoo mohatag og daghang kaayuhan ninyo nga naghimo niini. Kasinatian ni sa mga santos, kasinatian ni sa mga apostoles, kasinatian ni hangtod karon sa mga taong nagsunod sa Ginoo sa tinud-anay. Kanang tinuod gyud nga dunay pagtuo. Mao bitaw sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y tubag nato Salmo? Limot na. Ang tibuok yuta Magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kung ang tanang tao mosunod na sa Ginoo nga andam nang muantos para sa kaayuhan sa iyang isig katao og dili na magsigig away, dili na magsigig gubat, dili na magsigig sinayok-wayay, mga manggihatago na ta, dili na ta mga dao, di na ta mga hakob, mukasinggit Diyos kalipay ang tibuok yuta ngadto sa Dios. Kung muundang lang nisgubat ang Russia o ang Ukraine, nya magsabot-sabot na sila, muanto sila sa pagdinawatay sa usag-usa, ang Israel o ang Hamas, magsabot-sabot, magdinawatay, magpasayloay, musinggit yun ang tibuok kalibutan sa kasadya. Oh. Gay katapusan lingi sa imong tupad. Ing na gusto ka lipayon tika, ingna. Ingna ba? Na gusto ka lipayon tika. Mao na. Ug mingon siya gusto, antosa dayon na siya. Ayaw na sige higyaw-yaw. Ayaw na awaya. Antosa ba? Lipay na siya. Kana bitang makasaha ta, nya ingnon ra tas atong pamilya ay lagkabalaka kining imong nahimong sala, amo kang gidawat, amo kang gipasaylo, nya padayon kay di ara gyud ming nahigugma nimo. Pastang nindota mo luag atong gibati eh. Pero moingon gani ang atong pamilya, ikaw nagpakauaw kang animala ka, baga kay kag naong, giingnan ka namong ayaw ana, imo ginagibuhat buanga ka, may ratag mamatay ka oy. Ay kaugma na, bitay din na spesi.